Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si Jasmine Angela D. Villarin, 10 years old. Grade 5 student sa Osaka Public School diri sa Balamban. 2 years na lang mo graduate na ko sa elementary. Maunang samtang sayo nanuktok nako kung kinsa man diha ang naay malumong kasing-kasing na makahatag nako scholarship. Gusto jud kong makahuman sa pag-eskwela, pero dili jud makaya sa akong papa ang pagpa-eskwela nako kaysa pagkatinuod lang guys. Ang akong papa kay usa ka butaon niya, amang pajud siya. Pagpakalimos ra jud intawon iyang trabaho. Pa, ikaw musulti ka para matabangan kumina ka. Bungit ka na. Kan amang ka ha, usa pa jud ka ha. Ma, bla bla bla. Hinaot matabangan ko ninyo guys.